Ang sakripisyo sa mga magtutudlo sa paghatag og edukasyon sa ato mga kabataan, dili gayud ikabayran. Busa karong World Teachers Day, atong iampu ang kalampusan sa atong mga magtutudlo sa ilang gisumpaang trabaho. Tigatag sa tanang kinaadman ug kinamaayuhang sa tanang mantutudlo. Lantawa ang mga maestro ug maestra inubanan sa gugma. Tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mga mahidlawong paghuna-huna ug aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amua. Bendisyon niya ang ilahang mga kasing-kasing aron sila malipay kung kami mulampos ug ipadasig kami kung kami mapakyas. Tugyani sila uban sa maaghop nga pag-antos alang sa subayanan sa pagtuon nga dili sayon. Pasigaa ang espiritu sa ilang pagpati. Mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulon ang gugma. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante. Ang ilang pagtuo sa amua tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Tugyani sila og pagsalig aron kanunay silang makat-on. Gipakita kini nga dili sila mahadlok og bag-ong kinaadman ug mga kasinatian. Ipadasig nila ang paghulma sa kaugmaon. Sila ang moimpluwensya kung unsa kadako ang among mga pangandoy sa among mga kaugalingon. Bendisyon niya ang among mga magtutudlo nga nag-una pa namo kay ang ilang mga kadasig nagsugakod gihapon hangtod karon. Tuguti ang kahayag sa imong sanglitanan nga musidlak sa tanang mga mantutudlo aron mugama sa ilang mga pulong, aron mahigugma sa ilang mga paghuna-huna, aron maambit sa ilang mga kasing-kasing. Amen.